8 ka minuto. 8, 8, yan. 8 ka minuto, 8 ka oras, 8 ka adlaw, impas ko nung tao. Oh no. Gerardo ka man dia ijak api ni wawag ikaw una na gihigop mo ba? Oh no. Hi guys, masuk gabi karon si wawag na no. Nagitang kuha guys esa. Okay guys, ibu po nani wawag isang kuha. Alam mo tangit-ngit. Ano sa mga imong kuha? Wag. Para sa store. Guys, guys. Bubog. Guys, kamakis na guys. Buhi pa dito siya, Hala. Ano sa mga Dako lagi ni mo kuan pa. Ibis. Ibis na ba na? Pero mingaw da iron wag. Ay, lubog kayo. Ay, mauti ay. Libog na kuan. Mingaw guys. Nice na ko. Sulit na ko. Buhi pa ni ba? Dagi mandanggit pa. Uy, naginhawa pa wag. Naa. Ngara ikuan. Ginawa pa bitaw. Wala. Uy, laman ni pa. Uy. Wala. Isa ka. Wala. Ni barog. Na. Karon guys, magkilaw na ta. Magkilaw dahil si Wawa guys. Ano, naiandam pa nilang cook. Na pa. Wag. Arang kagamay ra pag ilang buhat guys. Pero maadyo na laman. Makasadaan dyan pa si Wawag. Isa man eh. Lingaw kay karon guys kay kuan pistaliki guys. Sabado man ron pistaliki. Ang lingaw, pinuli sa mga trabahante. Kani wag. Danggit. Ano ra ba ning kala? Dami di panikilawan. Paglan siya. Haleluya. Hello guys. Kari guys. Oh no. Kani kay murag jellyfish. Jellyfish dani guys. Mama ti dani kay buhi pa, haleluya. Uy. Buhi pa dyan si siya. Pero kani guys lami, ra ba dyan kilawan wag, lami ni kilawan wag. Wala ko ilamian, ganahan ko ani guys, humok. Para pang preskuha guys, siga pagkajog mata Parang tinawa pas manatan. Si Wawa guys. Hi guys, nagsabaw na si Wawa guys. Hi guys, mo ni katong kuan dito guys. Mo ni katong jellyfish. Mo ni si Jana gikilaw ni Wawa. Katong lingin bitaw guys. Murag plastic. Murag silupin as na murag plastic. Uy, away lami ka adyo ni guys. Ano? Jellyfish na guys. Humok. Hindi tapi dyan sinabaw arang librehan. Katong sid anong mano oro. Galing guys kay dyan ispat nga napalit kay fake. Oh no. Ngit agsagaan ni guys. O hinay agsagaan ni kay kuan gamay ang fluorescent dad na ato. Okay. Ito sa amin ato guys sa susod. Dadaan sa ni susod guys. Okay guys, mao na nig sinabaw ni Wawag. Ikaw una kain wag kanay walo-walo.
Tuon ka kaon og kuan. Guys, walo-walo na. Hallelujah guys. Oh no. Laman day na guys kay Has gisagol. Uno-ano na. Huwag pag sure ka mo. Bakasi ni Na, ora sa bakasi nga dagat. brown mo nang bakasi. Makasi nga. Guys, isabaw ni Wuwog kay sa dagat. Unsa kay walu-walo gani. Kani may bakasi, hinani nga tagas. Boy, unsa to ning walu-walo? Kani bakasi ra. Unsay meaning sa walu-walo? Mo to. Ayoy mag 8 Otso ka minuto. 8 walo yan. 8 ka minuto, 8 ka oras, 8 ka adlaw, impas ko nung tao. Oh no. Uy, Gerardo ka man di ay ikaw na gihigop og be. Joke. Hindi pa ijang kuan guys. Kinilaw. Jelly. Lamig din eh. Jelly nga kinilaw. Lamig po na. Bawal naman ka na may walo-walo. 8 ka oras o 8 ka adlaw. Dinapajoy ko an. Walo-walo. Delikado. Din sinabaw ni Wuwog. Oh my god. Kani guys, mao ni si Jahas, kuno ni si dagat. Oh no. Ay laban di ay ni Ginoo ko hadlo ka. Ijara guys, kay hadlok man day ni, kay la. Guys, hotel ka sa Ha sa dagat or unsa ba na agmang ba na? guys. Ikaw kasi dog. Unsa wag unsa imong paminaw? Ang sarap. Hinas po na sa dagat. Gulo ka oras. Salamat Lord God. Tara, guys. Last niya ga. Walo-walo ni guys. Nga tanawa guys. Walo-walo ni guys. 8 ka adlaw, 8 ka oras ug 8 ka minuto. Impas. Tingnan natin guys. Kano sa bisa guys. Tanawa. Tingnan. Ito guys. Duaan din ako. Duaan din ako. Unsa wag? Oh no. Guys, parang totoo yung sinasabi nila guys. Oh no. Okay guys. Kung nakita na ninyo ang ilang kuha, maura dito ilang kuha guys kay kuan man, taob naman pag-abot nila. Maura to guys, daghang salamat ug palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel Marilong Bulanon. Daghang salamat.